Sayo nga gidagsang sa mga tawo ang Cagayan de Oro City Memorial Park kaganyang buntag Nobyembre 1 aron managkot sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na sa unang adlaw sa undas kun kalag-kalag karong tuiga. Nagpatuman og hugot nga seguridad ang kapulisan aron masiguro ang kalinaw ug kahapsay. Nakaalerto ang incident management team nga gilangkuban sa mga personahe gikan sa CDRRMD Oro Rescue 911, City Health Office, Clenro, RTA, COCPO sa koordinasyon sa Task Force Oro, barangay officials ug national government agencies nga mao'y gitahasan nga moimplementa sa mga guidelines ug moresponde sa bisan unsang emergency. Hugot sab nga gimonitor sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council uban sa MDRRM Office, Activated Incidents Command System ug Deployed Incident Management Team ang Lake Cebu Public Cemetery kaganyang buntag Nobyembre 1 aron masiguro ang mga mobisita sa sementeryo. Tingwa sab niini nga hapsay ug malinawon ang pag-obserba sa Undas 2023. Midagsang nasab ang mga mobisita sa Tukawal Cemetery, Barangay Tukawal sa Label, Sarangani Province. Dunay nang hinlo sa mga lubnganan. Naka-standby na sab ang mga otoridad nga mobantay sa seguridad sa lugar. Ug ipahinumduman ang mga mobisita sa sementeryo nga magdala og payong ug tubig tungod sa kainit sa panahon. Ug sa Davao City, bisan gibanaw sa tubig baha ang mga lubnganan sa Panakan Public Cemetery, iyahay og diskarte ang mga mobisita makapanagkot lang sa ilang mga minatay nga kapamilya. Mitungtong na lang sa mga pansyon nga ilang maagian ang mga mobisita sa sementeryo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe